Maligo pa siya, bisig maligo na to. Daliling katulgon pa kasi daliling. Ilagyan mo na ito siya. Ay, nakatichas. Nada, sama ko bag. Same bag. Quality same bag. Isa ka po. Yan. Nasa bulsa te. Sa gawas lang. Duha na. Sunset ka na. Kayo. Ay, nag-ilis ka din. Ay, hala. Edmar, dili magbuno. Edmar. Ayusin ko lang yung dala nila, kuya. Tara din tayo. Doon tayo muna tayo. Kanan talong. Ganta? Sige. Na, gagal lang. Masa oras sa tamaguli lang. Thank you, ma'am. Thank you po. Good. Murag. Pero kayo na kung sila ang magbanlaw no, murag weird no. Tugnaw naman. Magbanlaw na dagway no. Nagtugnaw ko yun. Ay, Ling, okay ra ka, Ling? Hala, tama na yan. Junk foods. Tama na yan, Ling. Oo nga, tawagin mo. Ayun, no, dada, oh. Ayun, dada. Tawagin mo, yun na, dada. Shh, dada. Ito. Ay, sa manik video. Wait lang. Ay, ni hawa. Sige, picturean. Lango, baling katawa po sa isa lang. Sige lang, agwa abing kayo. Lingaw siya nubing. Ano, agwa? Jesus, kadi Jojo masukit kadi isa lang tao. Kailangan ka bilang ka? Alu, si Edmar, wala na, basta na. Edmar. Oo na, basta ni ka din. Okay lang, sakit ba? Ayaw, iba ba sige? Kailan nga gito? Gaya. Opo, pero. Huwag. Wait lang, unsa sa kita kay humo sa YouTube na ko. Okay, tanda dali. Unsa tiga. Leng dana lang kan big lang kadali lang. To. Baka man na,
Oo, lagi po. Sige, ano lang. Dali na, suri. Hala, nasudan yung dalunggan lang. O, diba? Kasi pag ganun yung tayo dyan tayo sa akin. Tayo. Uy, huwag ka manguha ng bato dyan. Sa gamuno ka dahil siya, ha? Edmar, tari ka. Hala, ang isa dito lang tao, isa. Isa mo.